kabuntagon mga kapaglaom, atong hisgutan ni ining adlaw mao ang atong morning devotional nga naguluhan ug unsa man ang mahitungod sa kamatayon. Part 1. Ug ang atong teksto makita sa 1 Tesalonica Kapitulo 4, versikulo 13 nga nag-ingon, apan dili among tinguha mga igsuon nga kamo dili mahibalo mahitungod kanila nga mga nangamatay. Sa miagi ato nga nahibaluan kung sa unsa nga paagi ang sayo nga mga Sabbatarians nakakaplag sa kamatuoran sa Biblia bahin sa igpapahulay sa ikapito nga adlaw sa duha ka hut-o nga pagministeryo ni Kristo didto sa langitnong santuaryo, mga pagtulunan nga ilang giusa sa ilang nga pagsabot sa ikaduhang pag-anhi sumala sa mabasa sa Pinadayag Kapitulo 11, versikulo 19 o Pinadayag 14, versikulo 20. Kadtong tulo ka mga haligi, mga kamatuoran, nagbaro sa sentro gayod sa Sabbatarian Adventism apan ang mapaniiron nga mga nagbasa tingali nakamatikod sa ikaupat nga haligi sa kamatuoran sa Adventista nga wala sa among gihisgutan nga sa tradisyon gitawag sa Adventista ang kahimtang sa mga minatay. Kinahanglan atong tanawon kung sa unsa nga paagi kadtong sayo nga mga Sabbatarian nagpalambo sa ila nga pagsabot bahin sa impyerno ug unsa ang mahitabo sa mga tawo kung sila mamatay. Kini nga mga isyu hilabihan nakasamok sa daghang mga tawo. Pananglitan ang batan-ong Ellen Harmon. Sa akong hunahuna nagsulat siya, ang hustisya sa Dios nagsalipod sa iyang kaluoy ug gugma. Ang kahigwaos sa panghuna-huna nga akong naagian ni ining panahuna dako kaayo. Gitudluan ako sa pagtuo sa nagdilaab nga kalayo sa impyerno nga walay pagkatapos. Ang makalilisa nga panghuna-huna nga anaa kanunay kanako nga dako ra kaayo ang akong mga sala nga mapasaylo ug nga kinahanglan ako malaglag sa dayon. Ang makalilisa nga mga paghulagway nga akong nadunggan bahin sa mga kalag nga nangalaglag nakadulot pag-ayo sa akong huna. Ang mga ministro sa pulpito naghulagway sa tinaw nga mga larawan sa kahimtang sa mga mawala. Ang mga pagsakit sulod sa linibo-libo ka mga tuig nga niini nga panahon, ang mga pagdilaab sa kalayo mosulbong ngadto sa ibabaw sa nag-agulo nga mga biktima nga mosinggit, unsa ba kadugay o Ginoo, unsa ba kadugay. Dayon ang tubag mosinggit sa kahiladman hangtod sa kahangturan. Gipakita ang atong langitnong amahan sa akong hunahuna. Ingon nga usa ka mapintas, nga malipay sa mga pag-agulo sa mga hinukman, dili ingon nga usa ka malumo, maluluyong higala sa mga makasasala, nga nahigugma sa iyang mga linalang, uban sa gugma nga maghatag sa tanang pagsabot, ug naghandom kanila nga maluwas ngadto sa iyang gingharian. Sa paggahom niini nga kahimtang sa akong hunahuna nga ang Dios mahimuot sa pagsakit sa iyang mga linalang, kinsa gibuhat ingon sa iyang dagway daw usa ka paril nga mangitngit ang nagpahimulag kanako gikan kaniya. Dili kinahanglan isulti, dili mapahiuyon sa pagsabot sa batan-ong Ellen ang tradisyonal nga pagtulunan bahin sa impyerno sa mahigugmaong Hesus. Apan kana nga hunahuna nagpasamot sa mga butang tungod kay sukad karon iyang gibati nga daw nahadlok siya nga iyang gisalika sang pulong sa Dios ug sa ingon angay na siya sa impyerno labaw pa kaysa niadto. Tabangi kami Ginoo samtang ang among limitado nga mga hunahuna naglisod sa pagsabot sa lisod nga mga pagtulunan sa kasulatan. Magampo ta mga kapaglaom. Amahan namo nga na ikaw sa trono sa kalangitan, dalaygon ng imong ngalan Dios nga labing gamhanan.
magbubuhat ug manluluwas. Kipasalamatan namo ikaw nga naghatag kanamo sa kinabuhi. Salamat usab sa panahon nga imong gipanalangin kanamo nga sa ingon nakahimo kami sa pagpamalandong sa mensahe ni ining buntaga. Napahinumduman kami sa daghan nga kaayo nga imong gihatag kanamo hinaot pa nga mintras may kinabuhi pa kami alagaron kanamo. Panalangini kami karon sa ngalan ni Ginoong Hesus nga among manluluwas. Amen.